Gipa-eskwela nako si Mrs. Apan iya kong gikambyo sa lain. Maayong adlaw kanimo DJ Sam. Sa inyong tanan, sa imo mga viewers of followers. Doon na pod ko'y i-share nga problema kabahin ni sa ako ang ex-wife. Tawagan na lang ko ninyo sa pangalang Ayan. 36 anyos ko DJ Sam, ug na ako'y ex-wife nga itago na lang pod nato siya sa pangalang Tina. 2009 dihang nagpakasal ming duwa sa Huwes. Ug bag-o ra to siya nanganak ato nga time DJ Sam sa among panganay. Niundang siya sa pag-eskwela kay lagi buntis man. Kauman niyag panganak DJ Sam. Niingon siya sa ako ang gusto daw niyang ipadayon ang iyang pag-eskwela. Gusto niya magmaestra. Nisugot ko DJ Sam o gisuportahan ako siya. Lain-lain nga trabaho ang akong gisudlan para lang na ako'y pangsuporta sa akong asawa. Diha nga second year college na siya DJ Sam, nabuntis na pud siya sa among ikaduha nga anak. Apan padayon gihapon siya sa iyang pagtuon. Ako pod naningkamot po DJ Sam sa pagtrabaho para sa ako ang mag-iina. Kaluoy sa Ginoo baya no? Okay ra pod ang among naging kahimtang. Bright pod siya DJ Sam, maong ganahan pod kayo ko sa akong pagtrabaho. Graduating na siya DJ Sam dihang nabuntis na pod siya sa among ikatulo nga anak. Ni-graduate siya DJ Sam ug cum laude. Proud kaayo ko sa iyaha ug sa wakas nakahawas ra gyud mi. Humani adto, nag-practice teaching na siya. Og dito nagsugod ang iyang pagbag-o sa akoa. Before magod na ako siya na uyab DJ Sam, doon na pa na siya tulo ka mga ex. Ang usa, maoy nakapa-virgin na sa iyaha. Napriso DJ Sam kay kriminal man. Sa first night namo kaniadto nga mag-uyab pa lang ni, ingon si Tina sa ako ang virgin pa daw siya. Abi siguro niya nga di ko kahibaw kung unsay virgin o dili. Apanwa na lang ko magsaba. Di na to big deal sa ako DJ Sam kay lagi love man ako kaayo siya. I-accept na ako ang tanan. No ifs, no buts. Diyang nag-start na siya nga magmaestra, nag-eskwela na pud ko DJ Sam ug nagkuha pud ko kurso nako. Kana bitawng in demand sa abroad. Kay plano nako nga mag-work abroad. Nisugot man pud si Tina DJ Sam nga magkalagyo ming duha. Kay dito man gud ko nag-eskwela sa lain nga syudad kay working student man ko. While si Tina, dito po siya na-assign sa lugar sa iyahang ginikanan, which is sa lain pod nga baryo. Apan di mangyud layo sa amoa DJ Sam. In short, LDR ming duha. Usa ka Sabado ni adto, dihang niuli ko sa balay, among panganay kaniadto anaa na sa 7 years old. Pag-abot na ako sa balay, wa si Tina. Nilakaw daw. Excited pa naman ko DJ Sam nga makita siya. Kay lagi, pilapod ka adlaw nga wa mi magkita. Maong gimingaw gyud ko sa akong asawa. Samtang naghuwat ko sa iyang pagpauli DJ Sam, nag-istoryahanay mi sa akong anak. Og dito nabanggit niya nga duna daw lalaki nga niabot sa ilang balay. Wa daw siya kaila DJ Sam sa lalaki. Kumbaga, first time daw niyang nakita. Maong nigawas ko og nagpangutan na sa mga silingan namo. Apan same ilang tubag, wa daw sila kaila atong lakiha. Abi gani daw nila nga kamag-anak daw ni Tina, kay close daw kaayo sila. Pagsud na ako sa bay, timing nga nitunog ang cellphone. Nakita na ako sulod sa iyang bag DJ Sam. Ug pag-open ako, dunay message nga Han ang naka-phone book nga pangalan. Gikulbaan yun ko pag-ayo DJ Sam. Kay Be man ang among tawagan ni Tina. Daghang message nila DJ Sam, mga sweet messages. Ang lalaki di ay niya kay ig-agaw sa iyahang ex nga napriso. Tawgon na lang nato siya sa pangalang Liam DJ Sam. Graduate po sa pagkapulis o kailakuan ng lakiha kay taga didto man pud na sa ilaha. Nangurog yun ko DJ Sam. Naglagot yun ko pag-ayo o gilamba yun ako ang cellphone. Nakuratan pa gani ang ako mga anak DJ Sam, maong nikalma ko. Dayon gipangita na ako si Tina. Niadto ko sa ilaha apan wa siya didto.
Sige na kog libot-libot sa syudad ug dito nakita na ako siya sa usa ka park. Dunay ka-date nga lalaki DJ Sam ug waylain si Liam. Wa ko'y pagduha-duha ug giadto gyud nako silang duha. Nakuratan pa sila DJ Sam pag-abot nako. Diretso na akong gisumbag si Liam. Wa ko'y labot sa mga tao dito nga naglantaw sa amua. Nagbanatay gyud mi ni Liam DJ Sam dito sa park. Ug si Tina, sige siyag awat sa amua. Ug ako siyang giguyo DJ Sam paingon sa balay. Dito wa katingog si Tina sa akua. Kay nakita naman niya nga wasak na gyud kaayo ang iyang cellphone. Ang mga bata Sam gipagawas nako kauban na sa akong igsuon. Naghilak si Tina DJ Sam, kanang pa-victim bitaw nga murag siya pang nasakitan. Ako siyang gipangutana nga nung nabuhat niya sa ako ato. Apan ingon siya, sawa na daw siya sa amuang kahimtang. Maulaw daw siya DJ Sam kay dili daw ko professional. Ang problema niya, akong trabaho, kay dili lagi daw ko graduate sa college. Naglain ang akong paminaw kaniadto DJ Sam ug napasakitan gyud nako si Tina. Mao pud ang rason nga nipauli siya sa ilang lugar ug didto gibalita niya nga ako daw siyang gikulata. Nagbuwag gyud mi, wa na siya miuli pa sa ako og balik. Ug ako nagpadayon sa akong pag-eskwela. Human sa 7 ka buwan DJ Sam, sukad nga nagbuwag ming duha, nabalitaan ako nga buntis siya. 3 na daw ka buwan, ug ang amahan way lain kundi si Liam. Dito na nasayran sa mga tao DJ Sam, nga tinuod yod nga naa siya'y lalaki. 2018, nilarga nako pa Korea, ug si Tina nakipag-ipon na kang Liam. Apan nabalitaan nako nga wa makapasar si Liam sa pagkapulis ug tambay ra sa ilang balay. Samtang si Tina nagpadayon sa pagkamaestra. Tuapod sa iyaha ang among mga anak DJ Sam. Sa karon aduna na pud sila'y duha ka mga anak ni Liam. Wa ko'y contact kay Tina. Kay kung magpada ako diretso sa akong ginikanan ug kuhaon nila ang akong mga anak didto kang Tina. Naging wise ko DJ Sam, nakapundar pod kog bay og sakyanan. 2024 dihang nag-message sa ako si Tina. Nakipagstorya siya sa ako DJ Sam kabahin sa suporta sa mga bata. Iya kong gihatagan og presyo kung pila ang akong ipadala sa mga bata. Apan wa kumiuyon. Gingnan ako siya nga didto ko magpada sa akong mama ug sila nay bahala nga magpalit sa mga needs sa akong mga anak. Abi na ako nga first and last na to niya nga pag-contact sa ako DJ Sam. Apan magsige naman siya message sa ako like, kumusta? Mikaon na ba daw ko? Apan di ko mo reply DJ Sam. Giingnan na ako siya kausa nga ayaw sigig message sa ako Kay lain kaayo masakpan ka sa imong bana. Apan itubag na po siya DJ Sam. Ikaw man ang akong bana, kay kasal man ta. DJ Sam, wa ako kasabot sa dagan sa iyang pangutok. Nganong mag-chat man siya sa ako og ingon ato. Naapod ko'y uyab karon DJ Sam ug naa diri karon sa Korea. Pinay pod siya, say mi og work diri. Ang problema kay kini si Tina mag-send naman siya mga picture niya nga sexy. Usay way bra. Kana bitang lakra kaayo ang iyang suso sa iyang t-shirt DJ Sam. Ako pod, mag-star-star po din tao ng ako mga mata. Kay ex-wife baya gyud nako siya. Kumbaga, naapod mi kaagi duha. Pero every time nga mahuna-hunaan ako iyang gibuhat sa ako maglagot ko. This year DJ Sam gusto niya makipagbalik sa ako Pati ako mga anak niingon nga magbalik daw ming duha sa ilang mama. Pero DJ Sam, unsaon ako nga doon na naman ko'y uyab. Naa na po'y partner si Tina. Ug balita na ako, wa man po sila magbuwag. Murag dili na ko kaya nga makipagbalik. Tapos doon na siya'y duha ka mga anak sa lain pagyud nga lalaki. Kung dati nadawat na ako nga dunay nakapa-virgin sa iyaha nga lain, karon murag lisod madawat nga nagkaanak siya. Ug ig-agaw pa sa lalaking nakauna sa iyaha. Sa tinuod lang DJ Sam, wa na gyud ko'y pagtagad pa sa iyaha. Og dihang nagkaistoryahanay mi, kalitra nga namingaw ko sa iyaha. Nganong karon pa lang, karon pa siya nangumusta nako nga naka-move on ako. Iyang gichat ang akong uyab DJ Sam og nagpaila siya nga ex-wife daw nako siya. Wa man po'y problema sa ako ang uyab kay sugod pa lang sa sinugdanan. Kay baw man siya,
nga doon ako'y ex-wife DJ Sam ug naa mi mga anak. Di pod mi pwede nga magpakasal sa akong uyab kay lagi kasado man mi ni Tina. Ug si Tina, hangtod karon apelyado nako ang iyang ginagamit. DJ Sam ug sa tanan nimong followers, unsa ka akong angayng buhaton. Magbakasyon pod ko karong December ug nabalaka ko kay basin pag magkita mi ni Tina, mubalik unya ang akong gugma sa iyaha. Kay sa tinuod lang, first love baya nako siya. Unta matambagan ko ninyo. Dinhi na lang kutob ug dagan kayong salamat sa pagbasa sa akong kaagi. Imong sender ug follower, Ayan. Subscribe to my channel and also press this bell icon.